Matagamtama na sa mga coconut farmer ang benepisyong dala sa Coco Levy Fund. Mao kini ang gipaambit sa mga mangumprasay sa unang distrito sa Negros Oriental sa gipahigayong Coconut Farmers and Industry Development Plan Info Caravan sa lungsod sa Ayungon kaniadtong February 9. Ang CFIDP ang maoy giya sa mga buhatan sa gobyerno alang sa paggasto sa bilyong piso nga Coco Levy Fund. Gipahibalo sa mga coconut farmer diri ang mga nagkalaing-laing programa sa nagkadaiyang buhatan sa gobyerno na makatabang sa paglambo sa ilang kinabuhi ug industriya. Apil niini ang social protection programs, scholarships ug trainings, mga pautang, hybridization, mechanization, infrastructure ug ubang pang-aksyon na sakop sa pito ka component sa CFIDP. Each agency na sila allocation at national level like 10 billion. Kung ang usa ka agency gets 10%, that will mean 100 million. That's annual. Next year, another fresh allocation they get. Every year, sila i-implement nga programs which they are mandated. Ang mga nagkupras nga nitambong sama ni Tatay Rosito Tilos, interesado unsaon pag-avail sa maong serbisyo. Magpaabot na lang ko unsay mga pamaagi kasi hatagan ko diya sao abil ana. Giengganyo ang mga coconut farmer na morehistro una sa National Coconut Farmers Registry System aron mahimong kwalipikadong benepisyaryo sa mga programang ilawom sa CFIDP. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan.